Sa nagpadayon nga kalihukan sa Civil Service Month, ang lokal nga kagamahanan ning Dakbayan ang nagpahigayon og blood letting, medical consultation, random blood sugar testing, blood typing, pre-medicines and vitamins. Ang maong health activity ang gikalipay kini sa mga empleyado sa Sinso Administration tungod sa libreng medikal nga serbisyo ang ilang nasinati atol sa gipahigayon nga medical consultation ug blood letting. Ang maong medical consultation ang dako kini og katabang sa mga kaigsunan nga adunay balatian tungod kay dili tanan ang regular nga makapacheck up. Ang pagdonate usab og dugo imong makita nga yano lang kini apan dako kini og ikatabang pagluwas sa kinabuhi nga nagkinahanglan og dugo. Ang nasangpit nga medical activity ang gipangunahan sa local government unit ning Dakbayan sa Osamis ug ang maong lakang gipakita sa administrasyon nga gihatagan og bili ang kinabuhi ug kaayuhan sa katawhan. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barkamento, Dadag sa Dakbayan.